Ni ay busay mga higala nga Grabe ka gamay siya nga busay pero taas kayo. Na? Kini sa lipod sir, sa lipod. Na kani nga busay. Adto na mo. Atong tanahon. Kay permero pa pud namo ni nga tan-aw ani nga busay, sigira namo ni agi-agian. Dangog. Dawata sang kuan, cellphone. Cellphone ba dawata? Dawata sa ning cellphone. Cellphone ba kuha sa ni? Hindi ko kasaka. lagi. Awid tag. Isa ka kamot. Yan ara. Kasakara. Arang busayo, grabe. Asa kay ano nga busay di ay. Dawata sa bem, cellphone bem. Video sila dito video. Dilo ka bawa ka. Wala ito ba? Dawata sa sel. Ay, dun. Kaasa kaya ni nga busay oy. Kapag yun oh. Namagi. Ito pa ito ah. Sa taas. Ay, natong i-zoom. Grabe na kayo mga busay ko. Taas ko ba? Grabe nga busay na. Picture. Picture sa ben. Picture. Dire ako sa video magpicture. Para di mapalong ang video ba? Ulit tayo na. Isbogi Ben. Di mga makita isbogi. Dito ba? Padol ba? Isbogi, sel, isbogi. Oh, anak. Oh, tanaw dire. Oh, grabe. Fights. Taas kayo nga busay ba?
Taas gud nga yung nga busay mga higala. Pasok babaw. Oh.